Hi guys! Welcome back to my channel. Kani nga tutorial kay sa title na lang daan, Bisaya Makeup Tutorial. I-demonstrate ni nako siya, giunsa nako pag butang kani nga makeup sa akong now. Kung interesado mo, kanang follow lang mo. Mahinaot ko nga mag-enjoy mo ani nga video. To my English subscriber and Tagalog subscriber, I'm so sorry if you cannot understand this video. But you can just skip this video and maybe look to my other previous video, or you may just wait for my next English video. Okay, and so thank you for subscribing, and I hope to see you in my next one. In today's video, I will just be doing a one palette, so it's easier to follow, and I'll just be doing the Too Faced chocolate bar. And over the weekend, nag-English lagi ko. Okay. Lisura magbisaya, uy. Pag Sabado, last Sabado, ni-attend me of what happens with the light na turns dark. Kaya hapon niya akong light, eh. Nag-flicker siya. Mag-dim. Then, makalitra siya og siga. Okay, tanawa. Nyara ha. Okay, I'm back. So, may unta nga. Magpadayon ni siya og steady. Kay, mura man siya kamat yun. Mag-start ko sa akong face. Normally, kanang kuan ko kanang i-hydrate na ko akong face. Ano nang hydrate sa? Oh, maapil akong anak. Sige, maapil. Dara siya, maapil. Maapil siya niyan. Oh, maapil siya. Is yan. Maapil ka sa kuan tutorial ha. Okay. Sige ha, don't mind na lang ako mag-spray sa ako. Ano sa spray sa Bisaya? Spray lang. Spray sa now. Oy nako, unya anak din ako sana si tawag ay untol-untol. Untol-untol ang saning sponge. Bot lang oy si tawag ng sponge basta untol-untol sanang ana para mo sanang mo even oy. Basta mo even pag human ana kay mag primer na dayon ko. Akong ginagamit nga primer kay kani siya Dr. Brandt. Dili ba kaayo siya feel sa akong or makasmooth sa akong skin. Kay kibaw na mo guys, kanang grabe ba ka-damage akong face ka. Ako pag bata-bata pa ko, kasi kinuko 40 anyos na yung taon ang inyong inahan. So mo na siya. Ignod-nod ang kuan, ang primer sa naong ha. Sa amin yan. Okay, nod-nod na to sa naong. Anak lang na siya. Spread lang. Nagduwa na akong anak. Pasensya na dyan mo kay maugin may kinabuhi sa inahan diri sa Amerika. Wala yaya niya. Mahal kayo. Uy, di tao ni dato. Okay? Human. Kanang ibutang dayon ni siya kay tanawag gud ninyo mga kuan inahan or mga babaeng mga gwapa. Tanaw, masus, ginuo ko. Kung kamo, mga bata pa mo, kanang take care, gid mo sa inyong skin niya. Sa unang panahon, taong, pobre inyong inahan. So, kanang mahal kayong pa-doktor. Nagpa-derma na biya ko pag bata-bata pa ko niya. Hindi man ko kahibaw in taon mo gam sa... Ay! Hindi taon ko kahibaw mo gam sa kung panahon pa YouTube, no? Pa, yan na yung mga libro, mahal kaayo. Sas ginuog ko niya, watay kwarta. Hindi sa gaya na. Lisod sa ang ako ang kahimtang in terms sa kanang health kay dili man ko normal. Muna na siya kanang ako pa na smooth ha. Sus daghan kay kog ibot lang sa kung naong kay para sa mga lubak-lubak tang. So, bisa na sa on pa og primer na ako. Makita pag gyapon akong large pores kay kuan jud kay ni siya kanang dako jud kay ni siya di gyud siya matabang no. Kung mahimo pa lang ispaltuhon ang naong. Mo atong ibutang diri ha. Diri lang kay sus Ginoo ko akong naong gansang. Ibutang din ha. Ikuan lang ha kanang idot. I-press ba idot no? Idot idot lang sa naong. Kay para kanuhay mo tabon ba sa kanang lang na
kanang ang sana oy say pores basta laom na pores ano ha ano sus pasensya na gid mo sa akong bisaya di ko income perfecto ako sang i-leave og mga 1 minute lang kay para musok sa gamay ba. Okay, sunod na ko gamiton kay kanisha Milani Perfect 2-in-1 Concealer, Foundation Plus Concealer. Nya sunbeige ang akong color ha. Butang lang sa kuan kamot ha. Ang anak kay kuno hay maka-help sa warm up pa sa idat-dat lang sa kuan, idat-dat lang sa now. Try naton hinan. Nagamit na siya na ako pagka Sabado niya, ganahan lagi ko sa effect kay mura siya. At least nakahibaw na ko noon sa nga brush nga mas maayos sa akong skin kay textured o taon laom kaayo ang ako ang scars. Pasensya na lang din mo kung ang akong foundation bisag unsaon ako kuan ka ng tigid siya flawless pa. Sa ako flawless na ni siya pero sa uban nga maayo og kanang panit kuan dili gid siya miingon gid nga oy kanang and even man na imuhang pagka-makeup. Pero sa ako, amo na gini siya ang pinaka the best na kuan ginahimo na ako kay lisod ang ako ang skin. Pero kung kuan, kung normal skin lang, walay mga touch siya ang now, okay kayo. Pero wala man taong kugi. Wala gitugot sa Ginoo nga maingani ako nga. Ingani niya ako nga. So dawato na lang nato sa walay pag okay, ang sunod na akong gamiton kay kanisha concealer kay kung sige mo tanaw sa akong video kay mura gyud sige guys kay ako do na to ang kuan oy ang kanang mga product no akong daghan mo kwarta okay ra pero ako limited ra man ko kuan gamiton jud na to ang sinaara na to okay nya yana lang na to ha nya mag-highlight lang sa kita sa ato ang agtang niya atong nose mo bridge punya dinhi punya dira okay unya akong gamiton permi para kuan kay kani nga sponge kay nindot man ni good siya dali ra kaayo pod kanang gamiton ba ko labi na magdali ka wa kay oras kanang ako ana lang ano lang intaon gibiyaan tagaan ba yung brush siya ng Ginoo sa Ginoo nga wa intaon mo hindi ko ako ang kuan kay kung lagumpa niya gansang-gansang akong nang paitan ng gyud ako na gid tanan gisaw na gid na ako tanan ng malas no okay mo na siya set na to ato ang under eye nya mura di siya akong gigamit airspan and transparent lang so Ginoo ko pagpalit na ko pahibaw na ada extra coverage wa nagtan-aw na ade pero okay ra sad baya sa akong kuan kay di man sa jud ko needed og coverage sa akong under eye so wala ra problema ang uban kay gusto nga i-set lang og kanang dugay-dugay ako dili ra man ko mag-set kay wala bi ako problema og creasing sa ako ang dinhi under eye so swerte gamay mura to rin swerte na ko so, ang wala na ako nabutangi og airspan ang kanina siya kong gamiton okay anak lang na siya guys ha magkuha pug dako nga brush niya ako ra ni siyang giana para mawagtang tong ubang mga powder or bang mga pulbos nga nahabilin pa sa naong ma-even siya ba? Saan na-even? Saya uy mapatag mapatag sabi sa papatag sunod na tong buhaton kay kilay na akong gamiton kani siya L'Oreal kana definer kay wala man pa ito Anastasia okay bahalan ko ba mahalan ko ato so kita jud kog alternative niya okay man ni siya dark brunette ni siya so akong buhat na niya sa maglinya ko sa ubos una dayon sa taas ha mahuman aning makeup tutorial ako kung kay full face ba ni siya singana lang siya guys no linya lang siya gyud nya diri ka na ayaw lang jud kaayo iduot inyo hang kanang pencil kay lapis kay kanang mura na mog manikin tan-aw no ito ba na lang manikin kay tagtanaw ng atong kilay uy kay
the rest na to kay plakado na kay tong naong nya. Samutan pang kilay. Parang mga tag-robot ano manikin. Iki ko ganan anong maniking kaayo naong. Amo na siya ang base sa akong kilay nya human magbutang din ko ani niya browsings from benefit ni siya first ani ako lang sa if kanang butangan o kanang eyeshadow first then human wax ikahuman wala siya okay nya fast forward lang nako ha kay para mahuman tagdali. Sunod ako gamiton kay kani stove ochre. Mani siya murag may pagka yellow base ni siya. Mo gini siya permin ako gamiton para sa ako ang mata. Mo gamit na pugog ka ng Coty Airspun. Ang purpose ani niya guys kay kanang kung bisag professional or madili no kay sa una wala pa ko magamit og powder lisod jud kayo kanang si tawag kanang i-blend ba lisod kayo i-blend ang eyeshadow okay sticky may pagka sticky gamay siya may pagka pilit-pilit gamay sticky pilit-pilit kanang lisod kayo og kanang kung dili ka anad og blend maglisod jud ka. Ang kani gid siya ang normal blending brush no nya ang kani siya kanang para to spread gani kanang mukatag yun ang produkto ba kung mo blend ka sa imong para sa imong mata mas nindot gini siya nya labi ko ng kanang imong kamot kanang sana heavy handed uy kanang kung bugat ka og kamot so mas nindot ni siya gyud gamito niya ako kay light man akong kamot na anad na manggod ko kay na practice ko nuhay ko piano sa unang panahon muna siya so see tan-aw dali jud kaayo siya mo spread mo katag sa imuhang kanang mata nga niya kanang ibutang nimo sa imong mata guys kanang dinhi lang dapit ha sim kaya ako wala man koy crease sa crease kay ko kibaw sa bisay sa crease basta ang akong crease kay kani siya nya tabon-tabon nya kanang sa pangidaron nako guys kay nag-drop na gid na akong mata so no kay kanang kung mag-idaran ta mo drop man gyud no so mo na siya nahitabo sa akong mata ni drop na siya unya so magbutang ko above ani niya kay para makita po nang ang eyeshadow nga na okay so ana lang na siya okay so tan-awa guys mo na ni siya ang resulta no so kanang may pagka dark gamay ra gud sa imuhang normal nga panit normal nga skin color sa tawag na basta nya kani siya sunod na to gamiton nga may pagka darker gamay sa peachy shade may pagka darker gamay kay mas nindot mag para ma-emphasize kuno ba ma-emphasize we basta ma-emphasize ang imuhang kung wala kay crease o kay tabon kanang wa kay normal crease kuan ba mo appear sa tiya gamay ba naa siya kanang mura kuno high shadow nga kanang mo transition pod gamay ba si kuan ka kung sige na siya dark gamay niya lighter na dire kuan ka dire nga mura ra siya wala di ba pwede ra magyapon kung kana magdali-dali kag makeup pwede ra ni siya nimong kana siya niya kana one liner eyeshadow din na okay na siya niya kanang pagwapa lang taga may gamay ko kay karon patak pagwapa okay so ana diba? So, mura na siya guys niya. Kung i-blend po nimo para nindot siya og resulta. Wala ko no hay linya niya. Nindot ko no hay. Mamura jud ko na hay proof jud ko no ka. Nga no? So, dugay jud ka mag-blend no? Dugay jud na nimo ka nang pasensya jud ka sa blending kay munindot man sa jud ang resulta kung na kay pasensya mag-blend kasi imong shadow. Ano na siya guys. Okay, sa lid na ta guys. Akong gigamit ato pagsabad do kay kani siya. Next one is this shade. Saan yung pangalan niya?
marzipan ang para sa tong lid. O nya magamit mo brush ka na flat na brush, no? Nya kaniyang baratuhon lang, so nya Casio lang guys. Kung di na pwede rag elf. Mo ka na mga or either local brand pwede ra guys. So ayaw kay mo ka-worry anang wala ko ikuan mga nanas. Pwede ra jud mo magamit og mga baratuhon, no? Kay ang technique ra gyud guys, ang pangamot. Mura na ako ang ika-advise ninyo ang pangamot. No, gaan mo kamot, bisa anak ko isus kanang kadali brabi nimo nagsulti sa pangamot, pero pangamot o pasensya o mag-practice pod mo. Kay dili man gyud ingon na one day lang ana ang professional makeup artist na mo. Dili, uy. It will take time. Sus, ginaw ko, kung makakita pa lang mo sa akong mga beginners makeup na ako sa una, ginaw ko, magkatawa lang mo. No, pero, pasensyosa lang kay ko, kay akong matalisod ba ya, kanang ubang mga makeup gurus din ha, no? Sus, mga perfect ay mga eyes, almond shape, mga niya ako, kay lisod akong eyes, we. Pangitaon ang mga makeup artist na parehan ako og shape. So, kuha lang ko balik gamit para blend ha. Kay nindot na siya kung wala kay linya nga makita, kay ang effect ana niya kay nindot siya tan-awon sa mata. Okay? Sakto na siya. Ang ako lang kuan karon is kanang simple nga beginners lang na siya nga makeup para dali masunod sa uban. Okay nya? Ganahan po ko mag-dark kamay din nya kung beginners pa mo, pwede lang usa ka shadow gamiton kanilang kani siya ha. May pagka-shimmer ni siya. Okay ra kung sa mga hooded eyes nga shimmer sa ingon pang uban nga di pwede og shimmer di ay depende ra na oy. Okay, so di ko mutuan ang mga rule sa makeup. Kung unsay mas kanang mo complement sa inyong mata, follow your heart girls. No, di ko magsunod-sunod ng uban kay kanang uban kay nindot na kanang slag mata, so no, dali ra sila make-upan nya kanang uban nga complicated like ako nga nalisod. So unsay kung complement sa ako ang kuan, unsay maangay sa ako ang mata, may ako ang sundon. Okay, so ana na lang siya, gamay lang guys. Kung dili mo ganahan kaayo o ganang dark, okay na ni siya na. Okay, ako asay kay ganahan kay ko og dark gamay akong dire kilid, ganahan kay ko. So muna na siya, stop na muna niyo human mag-blend na mga dako nga brush para nindot siya tan-awon. Okay, ana lang, simple ra di ba? Okay, ang purpose na ko ani nga at least masunod pud og dali ba. Okay, unya ang sunod sa nga step kay kanang make sure sad nga pantay pod, no, ya feel na kanang lingi sad mo sa kilid kung even na ba siya or kanang magkapareha sila ba. Okay, so mo judge lang mo or inyo lang kung anon kung kailangan ba ni siya i-dark o gamay nga na. So feel lang ko kailangan gamay lang para mo dark gamay siya nga na. Mag-adjust lang mo kung ano kailangan man gid mag para testingan na naman i-blend na sad ninyo na dayon kay para hindi siya og effect, diba? Kani siya simple, gid kani siya guys. I know, mingon ko simple pero nalisod-lisod sa uban pero kani man gid siya human. Kaning sa ang akong advice gud din no para sa kanang highest brow bone ninyo nga sa kilay, wala lang ko magbutang og concealer kay murag over na kaayo no, kay simple ra man ni siya nga makeup. So wala lang ko magbutang og concealer nga pinaka-pack gud ba na straight gud no, pina Instagram body gud nga kuan nga kilay. So ako lang na siyang gi-avoid kay para dili kay daghang steps. Okay, ang sulod na tong buhaton kay magamit ta og matte nga eyeshadow atong ibutang linha. Matte kay nindot man siyang matte kung kanang dili kay kayo mo hilig og shadow nga kanang or di kay mo confident baron wear og eyeshadow ang uban dili man ganan og shimmer. So mag matte lang ta kay diri manggut sa Amerika kay kuan pa daytime nya ganahan lang ko kuan kay di man ko malakaw kay diri ra ko sa balay, so lang ko mag shimmer mag matte lang
ko. Depende rin ninyo guys kung saan gusto niyo. Nagamit lang po ko ani para mo blend ang duha. Ang katong matte ug ang transition. Para dili kaayo siya obvious ba. Okay? May man siya gradient effect. Ana. Okay? Ikulot na to atong pilok. Okay? Kulot-kulot. Ano lang siya. Okay, anak ko press na ko 1, 2, 3. Depende ninyo ay basta ako ana ra siya. Ana. Na, kay akong pilok no kay dali ra kani siya mo straight. Way klaro ning pilok ka. Nya din ako sad ko mag lashes karon kay over na no. Mas simple ra kay nga makeup kay mura ra ba siya akong makeup gigamit pagkatong Sabado. Okay? Kanina siya kaninga dark nga eyeshadow. Atong himuon nga eyeliner niya. Ang akong yung ganahan nga brush nga gamiton kay kani nga flat. Bisan unsa nga brand guys, basta kanang a little kanang firmer gahion gamay pero humok i-move ang bristle. Tanang bristle okay ba sa bitin saya basta kanang humukon siya unya. Yan na lang nimo sa mong brush sa tip lang ana lang siya. Ana niya. Nya maglinya lang ka guys, ana lang siya, simple jud kaayo. Yung kaulamay na brush, anya ako na siya i-blend. Panhimutan. Hindi siya effective kamay ba? Hindi ka siya obvious na method, no? Nya, mag-adjust lang sa mo guys ha kung hindi kayo. Hindi ka na-transfer sa brush ba ron, ana. Okay, sunod na ko nga gamiton kay mascara na siya. Bisan unsa nga mascara ang inyohang gusto. Ang ako lang kay unsay lang na anak ko. Unya, ban dili ba ganahan ani niya nga L'Oreal Voluminous. Waterproof ni siya di kay ben siya. Pero nagkadugay ba siya no, nagkanindot siya. Ambot lang pa in the beginning. Sus ginoo ko paggamit na ko ani ko unsa man kani man ako gipalit. Uy, pero pag nagdugayan na siya, naganahan ako niya. Tan-aw na emphasize na gamay ako ang pilok nga pipilara ka buok mata unya sa ako ang under eye simple ra usar gid kay shadow atong gamiton niya dili na ako magbutang og kanang liner sa akong waterline kay daytime man mas gusto ko pero kung kanang kapoy kay ka maggamit ka og white nga pencil or kung di ka ganhag white nude nga pencil bisan unsa nga brand okay ra. Nya mobalik na sad ka sa ani kaning darkest shadow sa kaning nga palette ha. Ana atong gamiton. Unya kuan lang 2/3 lang dire lang siya. Atong utang. Ana lang siya. Ana lang. No? O kuan ka nga. Murag mo dako gamay sad kuno hay imong mata ba no? Ana lang siya. Napak. Ang kanindot ani nga brush kay versatile kay siya. Ana duha lang. Na lang siya. Pak. Unya, imo na siya smudge dayon. Sa kung nabilin, kung dili na ka magutang og laing or mag-add pa nga lain na shadow, ana lang na siya. Ana lang siya, no? Balik gamit ka sa katong imong brush nga nagamit na para dili na kadaghan og gamiton nga brush. Ana. Ana lang siya, simple lang siya. Ana lang. Kay kung gamay ka og mata, mas nindot gyud ni siya. Nga effect, no? Kay para dili ma-close imong mata, dili mo samot og kagamay. Ano lang. Kaya nya, ganahan ko og nang softer nga dako-dako nga brush gamay para kana mo katag mo even out dili siya gamay. Duwaan man nila sa akong brush na wagtang. Dara, kani siya nga ganahan ko ani niya baratuhon na ba kani siya sa salis na ko gipalit humok siya ba mas ganahan ko ani sa kapas tong MAC nga akong gigamit nga patay gahi nga pag-una yun akong gamit nag murag natuslukan akong mata og kuan injection pagkakuan so magmaskaran ka sa ubos niya humana ta sa mata. Magkampat na rin akong kuan. Pila rin siya kalugas ako ang kuan. Man na. Diba? Simple na kaya nga makeup. Dali na kay sundon. So, makamao mo ani siya guys. Nya kung kuan na mo, kung anad-anad na mo, mag-ad-ad na mo, og let's say, diba, tulura man to ka eyeshadow. Nya, kung
magana mabansay-bansay na mo, di mag-add na mo little bit on here, darker. Ang paagi good is from lighter to darker. Mo na gyud siya ang technique nga inyong gamiton. O inyong nanaon ba lighter to dark. Okay? Ang dark labi na gyud diri sa outer corner, diri sa outer corner. Sa outer corner. Basta outer corner. Ana. Okay? So, diba, simple na siya nga. Pero, kuan, mura na siya, diba? Nindot siya. Okay? Para sa ako, nindot na. Ano mo, uba. Nindot ba good na, diba? So, sa ako alang ha. Okay, kung beginners ka, lisod jud, boy. Okay? Mga, kuan din ha. Diba? Magpakaroon ingnon, no? Diba? So, pili. Nag-agita sa bernero. So, kailangan kung magpaka-humble ta, diba? Unya, atong sunod buhaton kay human na naman sa mata, di i-finish na po na to atong naong niya. Kung dili kay mo ganahan o bronzer or nga na, pwede ra blush nga na. Pero ako, ato lang sa kung ano na, para makahibaw mo gamay. Mag-contour ko guys, kani akong gamiton. Ang i-recommend man ni siya ni Tatino. Unya, kanang nga brush ba? Ako ni siya nagamit the other day. Sus, wajay lamang. Sus na. Purting linya, hadiring nagalisod jud kog blend niya. Labi ng kanang daghan ko gibutang sa akong face. Kay di ba, daghan kay kog effort para lang gyud mapatag ang akong face para sa foundation. Na-move gyud siya. Move gyud siya bati. Pati gyud kayo pagka. Unya, ganan sad kog angle brush. Kog angle brush. Basta yung aniga, basta may pagka-slant siya gamay, mas nindot ka effect siya, pack sa imuhang, tumoy sa imuhang hair, ibutang nimo ang brush, unya maana ka. Ana lang, diha lang napita, i-light lang jud kayo siya, ha, o butang sa brush, di kayo, bisag, ikana nimo, wala pa ka ng color, okay ra na siya, kaysa, kanang magbutang kag daghan nya maglisod na ka og blend, no? Mas mo na siya technique ana niya. So kanang gradual ba ang iyahang pagka kuan sa shadow. Ana lang siya. May pagkagamay lang gud nga shadow nga dili jud kay nga obvious labi nag dili kay kahilig kaayo og ana wala pa ka naanad. Nga ana lang siya. Kay ngano kung mag foundation gali ka flat imong face, no? Kung flat laing kay tan-aw na wala kay kanang dimension sa imong naong subot ibalik na nato sa to ang naong so dinhi kay puti ana kuan lang gyud kanang diri lang gyud sa kanang edge ng sa imong kanang duol-duol sa imong buhok ana ibutang ang bronzer or bronzer kung wala may bronzer guys kung naamoy eyeshadow nga kanang dark brown nga dili siya kaayo red kanang dili siya red basta may pagka brown tone ana siya kay kuan okay na siya no kay kung uban man limited og budget mangita gyud tag paagi no nga kanang maka follow sa ubang mga tutorial okay butang sa nako diri para mo gamay-gamay akong naong kay dako kog naong ana siya unya din hipod para maka-emphasize ana dinhi maka butang sa nato gamay-gamay kay maka more pout dako kuno hay imuhang lips. Usa lang ka brush kay itong gamiton para dili na mo dili na mo mahasol. Tama na mag-blush na ta. Ako gamitin kay kanilang siya guys kay magbarato lang ta ha, Wet n Wild. Barato pero okay. No, na ubang barato nga dili kani hindot ni siya. So, akin atong gamiton, Wet n Wild, and in the color, Mellow Wine, nara sa tubangan. Mellow Wine, ari lang sa apples of the cheek. Kung dili mo ganahan, pwede na po kayo pina-Korean style nga up lang siya. Ana. Dire lang dapit. Ana lang siya. Ana lang siya. Kamay lang gid kayo. Ana na ko guys, ipatpat na ko ngano kay naamang good kay kana mo move akong foundation ba mo nang akong technique is ipat na ko niya lightly dust it off like that ana lang i-dust na ko niya ana lang mag-highlight na ta itong gamiton kay kani siya okay ana lang siya subtle ra ni siya nga highlight kay
which is kan ang subtle siya in a way nga mas okay sa ako pero kung nindot gali mo og kanang skin pag highlight mo kuan bisan gana kanang kuan mo no kanang mag blush lang mo og highlight okay na dan lipstick nga na kung nindot inyong skin kana more mo glowy from within ang ang style niya. So kana gamitan niya human kamay diri sa nose. Kamay lang kana kunay glowy ta no. Ana siya. Nga diri. Ana human ta guys. Ana. Okay. Naana na siya. Manata, diba? Simple ra gid kaayo siya. Unya para maset ang atong face kanang ako kay oily man ko, oily combo nya kay naghasan ko powder gamiton sa face, mas maayo na mag-set ko sa akong naong nya. Akong gamiton kay kaning NYX matte finish na setting spray. Okay, nya i-spray lang ato sa atong naong. Na siya. Okay, ano lang siya. Ang purpose ani niya katong mga powdery mulanay or mo absorb sa imong skin dili kayo siya tantong kanang mawagtang tong mga powder ba mo na siya ang purpose sa setting spray ug mo last pud imuhang makeup mga pila ka oras okay sa akong lips guys kani siya akong gamiton Jordana lip liner in ang iyahang shade kay Chilled Brandy. Kanya ang lips kay NYX NYX Soft Matte Lip Cream. Ang iyahang color kay Milan. Dinya lang sa lips pagkahuman on top kani siya nga lipstick. Muna na siya ito ang finish nga makeup look. Diba? Okay ra siya, no? Ganahan kayo, no? I hope ko nga naamoy nakatunan ani nga video ug unsa pay mga inyong mga question kanang isultihi lang ko sa kanang description down below kanang okay ra kay ko guys paningkamutan ako nga matubag na ko dayon ng inyong mga pangutana ug unsa man inyong mga request. Mahinaot ko nga mutan-aw mo sa uban akong video. Salamat sa pagtan-aw. Bye.